Unsay mitanaw si mo, sir? Awi po, mas gwapa kag lawas. Eh, pili lang kay ka. Oy, mas gamay kog lawas nimo. Size 2 ko eh. Tay, wa man tay kwarta. Unsa ka man nato ni? Ay, saba. Pangwan, smile lang dira. Kay mo laki ka. Sige, sige. May ang plano. Ayaw ko na. Wala na. Sige, sige. Darling, manang ko. Hiluton ta ka ha. Mag-inom mi sa mong barkada. Biskot! Umiinom ka. Ay, isuka oy. Massage na lang ta ka. Gusto na akong mag-boyfriend. Mama, nga naman ganahan Boyfriend ba? Boyfriend. Ay, naku, ay nakuha ni. Ayaw na. Ikaw dry ugan. Ganahan ba ka? Sige, magpatubig na lang ka. Makipagbuwag ka na ko. Makigbuwag ko. Di ka balo magluto, maghugas, kamay pag imong bunal. Ah! Buwag ta! Mamura kag lepante. Bastos. Kung advice babae, ay mo pa full sa lalaki. Kay palabhon lang ka, pagluto, maghugas, magbatay bata, unsa pa ba. Maglusyan yun ka ang tawon day. Ayog yun mo paasa. Pulay forever. May pa magpagwapa ka day. Para napakikribuhi. Madam, human na tag may full makeover nimo. Ako na lang gitarong imong buhok, butangan na ta kag eyebrow, mascara og lipstick. Pero ako nang giini ingon si mo, maot nang gihapon ka. Manghila mo na pud ko diri. Kinsa may nagasagbot diri pa? Kau no. Hoy, kau no nagasagbot diri no. Basta kamata ka. Dali diri be. Nilamon ko. Kau pod? Kau na pod? Sama-sama na tong plato para mamuti ko. Halukon ta ka? Dili lang kiss ko di sobra pa. Eh? Sa ilalim ng puti ilaw Ata, sa ilalim ng buwan. Ulit. Sa ilalim ng puti. Sa ilalim ng puti ilaw. Sa dilaw ng buwan. Ulit ba? Sa